Oo. Mayong hapon sa tanan, mayong unto, or mayong tag sa uban. Niya na sa atong parto. Atong uyab-uyab. Uyab-uyab, parto na ni. Kung din ito takutob, katong dito tanong, ang atong nawag yun mi atong dayon no, kay ako ba mali man musugot atong katong mga rahat lagi saging kay inig karatihon ko nung maminyo napatay gyud. Mama to nga wala man to madayon, mama to nga wala mi ato. Wala na mi tagdanay ato kay suko mama kay magmisita ko to mingi dito sa mama. Buwagi, buwagi sinyas, buwagi, buwagi. Buwagi gyud na. Maana dito sa mama. Nya to nga kanilaging mutuman ta sa sunti sa atong ginikanan kay dako gon mi pagtahod gon mo kita mga anak mo tahod tas tong ginikanan kay sila binibaw sa tong kaugmaon kun mutuman ta kay kung magtuman gani ang anak sa iyang gibati nya di patuo sa ginikanan mabot ang time nga magkalisod ng anak nya musambit ra magmama nya na wala lagi pasapol wala nga ang una din ito maduulan ang ato yung parents ginikanan kung magkalisod uli gid mama ano nga tahod gid sa tong mama gyud tong papa ana tahod gid ta bahin na nang uyab-uyab niya kinahanglan ipahibalo ginato sa tong ginikanan kinsay nang uyab nato di kay mag-abot-abot ra didto abot dito sa lasa adto sa kanang naipista-pista mag-abot niya di mo na mao abot-abot sa balay gyud mamisita ang laki ato gid sa balay ipaila sa ginikanan mo ni tininood nang uban magabot-abot nang lang dito nya pag resulta pa ni burot ng tiyan nya kaslon dayon sa una ang panahon kaslon ang babae mag-agad lang sa bulan mo dako karon ang tiyan ay agdon mo dako na mauna ikasal kay dako ng tiyan di na bulan mauna nga no kitang babae alkansim kita yun kung mapatuntol tas laki yun kaya laki pati yun mapasalig na mo ni mga sawa ko ni mo pakaslan ko ikaw tanang simbahan ana kuhaon ang kanang bituon ipurong-purong estilan daghan din pasalig karon musugot ang babae niya ang babae pagtaong ulo-uluhan di sugot gitugyan ang iyang pagkababae pag resulta nalingin ang tiyan mao na ron di na ang bulan ning lingin katawanan mao na nga kitang babae aga dita unsa itambag sa tong ginikanan tumangita pareha na ron nga kita nag-eskwela pa ta ang mga teenager humanag yun ang eskwela unsa pa nang uyab-uyab tagtang ako ang bata pod ako man to pag eskwela sige ko pinamdam nga unahag yung eskwela human eskwela di na ko maghilabot diya kisa uyabon basta kay ang paghago sa ginikanan ba tagbotag pangitag kwarta igasto unya usik-usikan lang na ako'y naibawan maayong tagtrabaho ang amahan ang mga anak wagi pagtarong wala nakakawag kurso kaya puro lang balin-balin eskwelahan puton talang eskwelahan ug balin-balin mana antod wa pa mahuman antod ron tiguwag na sa eskwela nga kita nga mga bata karon nga nag-eskwela tarong nga ginaday mga undo tarong nga gina ninyo kay kalang mag-uyab-uyab butang sa lugar ng uyab-uyab butang sa lugar gyud tural man na gyud kay sulondon man na pero butang sa lugar mao na nga atong panahon na gid mi magdayon ato amo to nga bilang yaw ko sa Manila bidala ko kung iyon sa Manila pag adto na ko sa Manila napod sila gita apil dito pero di ko Tagalog Bisaya kay lapit man to din sa Mindanao ang ko hindi ko tapil ano untag naw arang tatog ka lang martang maibog bubinta naong pod pati namusloy pod kaayo nga parisan pag tumoslay na wala resulta sa bata mura nag naog kuan mura nag naog sa kurantay mao na nga pagbutos Manila mo to ila kung tabalan wala gid ko maayon kay dugay kay ito nga naghandom pa ko sa kong kanhing uyab ang taon wa pa ka mo buon naghandom ba dan tabi-tabi de gid ko mato ni abot ang speed sa Manila ang size ang abot ang time uli na mi sa Manila diri sa Mindanao nangita pagtawon ko
Minyo naman di ay tao na wala na. Manangitan lang kulain. Ito nga, niabot time na, ay laga nang apply. Di ka pasar sa akong mga Taste. test. Di ka pasar. Di, akong wala, busted. Niabot ang time nga. May abot ang time nga. May sa manig sa bukan. May sa bukan, sig panuktokan. Tukan. Okay, abihan pa niya. Wala mo lulay, natong meeting. Master ba meeting ha? Ito niya lulan mo. Kaya magkuyog niya ron. Tabi continue ta kay dahil sa mukha niya aning na artista na guntaan ni gamay daw di kayong mga interview. Niya pag uli na ko sa pagadian, niabot ang time nga. Na ay suwat mi abot gikan sa Cebu. So sulat pam sa una wala man sa una mi cellphone. Sulat di sa una niya telegrama. Sa una telegrama. Telegrama pa nang tagbo telegrama. Para pasugat ta sa per. Tagbo pantalan. Bigada ay bayad. Oh, mahal ko 50. Ang pulong kay kada word man. Ang word ana man may basihan. Tagis ang word. Tagbo 10 pesos. Tagbo pantalan ana baron. Tagbo monggos. Parang nagkadima ako na pa tagbo pantalan ang nagnawag ang monggos. Ang monggos dito patagbo di ito ang tao. Sala na ang kadima mo to nga. Ning abot ang panahon nga. Nangari mi sa Cebu kay na ako ni kaslon. Duha mi kabuk dalaga kung isuon. Pag ari na mo sa Cebu, may abot ang time hindi gusto ko si mama. Kaya kung nangari ko na may Cebu nga. Wala may di mo may kadumdum. Mo to nga. Ay ko lang. Ingon ko sa akong manghod. Hapas pa lang magbilin tag kahoy nangahoy mig daghan kayo. Pangahoy gyud ba. Hansak ang ilawom sa buwan. Kaya nga bukid gol. Nya, pati nga, bilin mi og ka ng bugas. Kaya na may mais. Pagaling din mo doon. Niyos mama, ay lamog dayon. Ay, kay basin og ka ng mawala mo. Ingos bilin, di na ko mo. Mga hoy, ay, di ko kapo, ay, di sugot mama. Ingon di, ayaw pati ay mong kurso. Sige lang yun, huwag kayo sugot na. Di na mo day, ato kay, di mo kadumdum. Ngayon po may informasyon na ng mga haring Cebu. Pamibot ang time nga. Naabot din eh. Sama ni naghaman ng samukan. Ay, may mga kanding, may mga tukan. Sama ni ay. Niabot ang time nga. Rigid mig Cebu. Pag-abot na mo sa Cebu ron kay na ulibok man di ay pag-abot sa barko. Barko pa man sa una god. Lahi naman karon mga tumig pagadian. Ang haring Cebu. Tracking naman eh. Niabot sa man hindi amang pagtindi crash. Oy, sama ni sa mukha man yung pagkabutanga. Niya, niabot ito apay. Murag bata nga ito ka. Abot ang time nga. Abot gid mi din Cebu. Nya, asa naman tayo paingon ani nga. Sakay pa man sa unang CBC. Agi pa to manipis good. Pag abot dito ron kay sige lang po ning ampo oy nga nagiyahan mi sa Ginoo nga makadumdum. Ay ugod mi kadumdum. First time to. Pag abot na mo diha sa kanang terminal nga nakakita mo kog kaila. Akong gikamay na tingala akong kuyog nganong ako gikamay nga. Papakita yung pagtunog ng Sibugod. Pero diha, yun. Mo to, nakadumdum, di abot may sa Batuto, Ledaw City. Mo to. May butang time. Daghan ka ayong nang harana. Pagkagabi na po, harana naman ko to. Harana. Ingon ako mga igagaw, mga laki. Nay, daghan kayong harana, nay. Bisan pagdayungan imong balay, nay. Madala ni dayong, nay. Kahit patindagan ng harana. Ha? Ang tiguang po din taon ang mga lolo. Nagkuan po sila kanang nasa na bitaw nagpapresyo po sa aling sugat na kay kalas sugas balik mo adlawan naboy mara nag adlawan ko wala man gabi man ginaharan na balik ko nag adlawan nga say po balik mo ubas gabi pagdagas uy padalon bagas Ano man? kaya ron ko nang magginantahay ng gabi padal ugas kay kalas nang kuno sa gas kuno unsa naman ni oy pero butang time nga nakaila-ila mi atong akong nauyab na ron. Kanang nauyab na bang nabangan na. Pakita. Di pa na ipakita. Ila-ila mi nya mo to nga. O ni sampot mas nauyab na nadugay. Pero ako magtuong mabana ba di ay kay unsaon man nimo nga. Yung tinuod mo pud siya. Ano tong nahuman. Dadayon gyud in taon. Mo to nga.
Nya nila ditali ang pagpanguyab. Unya na lang ditali ang pagpanguyab. Kay Sa Pero- sunod na po. sa bisita gid sa balay yun ang laki. Bisita mo gid sa balay. Unya. Dili gid nang abot-abot kay mahugtas alkansing babae kon mag-abot-abot gid ta. Na bantay gid ang mga babae nga kon mag-abot-abot ta. Lami bitaw kay ning teenager bitaw magkiat gid itong suroy-suroy. Pero kita may alkansi na gyud kung magpatuyang ta. Kansi gid ta man nga alis to lang punta kay kitang babae dakdakanan sa ulo-ulo. Ulo-uluhan na laki. May lablab pagkaminyo pa lablab. Tugalhab ang naong kay igos ko mo. Way wow ka. Wala na magkasinabot. Mana nga sitoon yun. Nga ang babae nahanglan nga sa balay yun pamisitang laki kung tininood mo anha ginag balay. Pero og dili tininood di ginang pakitag balay. Na pailiilam na sa mga ginikanan. Naman na. Nga laki pag interesado man ha gyud. Pero dili interesadong laki di na mo anha budlay na mao na to diha dapita niya siya punan pa ni na to sunod na pod higayon kay manambong pa meeting sa senior nagilo na gani ko aman mo lola dong okay bye bye next time na pod part 3 ta kay maglain na pod tag topic isunod bye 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 Bye. bye bye